Okay, good day, good day, good day to everyone of us. This is me, Armando Montero, ay nagbabalik. Welcome sa ating programa, FB page sa YouTube channel o sa tuwang main team, The Gospel of the Kingdom. Mga kaigsunan, wala sa Ginoo, mayang adlaw da kaninyo, mayang gabi. Ang atuang subject karon is about pastoring your family. O hinaot nga inyo sa kining tagaan og panahon sa pagpamalandong ang mga pagtulunan sa ato ang Ginoo may tungod sa pastoring your family. So ato makita dinhi galaygson nga ang mga point of view na nagkalahi-lahi, no? Nayuban nga mag-comment nga kung ang pastor kuno nga nag-sideline sala daw kuno o kinahanglan na full time gyud daw kuno kay kung ang pastor nga sideline kining i-degrade daw kuno. Now atong lang taon ni sa balang kasulatan kung asa dinhi ang mas bugat higala igsoon. Muna ang ato ang subject karon, pastoring your family. Now ato nang sugdan mga kaigsunan ug sadli pa na ta mo adto sunahan. Shout out sa tanan mga Covenanted pastors, Covenanted churches, Luzon, Visayas and Mindanao. O ganining adlaw, Lunes, pitsa 15 sa bulan sa September 2025 atong nakita mga kaigsunan nga nagsugod na og kining beer o gaulan-ulan dinhi sa amoa. O kung i-shout out ang mga membro o pahinumdum usab in advance nga bala ang panihapon nato karong Pizza di City niining semana Merkulis. O ato nang sugdan mga kaigsunan kini nga subject nga pastoring your family o kini nga special ni sa mga magbubuhat sa Ginoo katong nag-elevate sa ilang posisyon sa ilang pagpangalangad. O katong basahon ang mao nga pasahi sa Biblia sa 1 Timothy chapter 4 verse 8, apan kung may tawo nga wala nagtaga na alang sa mga iya og labi na gayud sa mga sakop sa iyang panimalay, gilimod niya ang iyang pagtuo og siya labi pang dautan kaysa dili matinuohon. Ikaduhang pasahi sa Biblia mga kaigsunan sa 1 Timothy 3:4, tao nga nagadumala og maayo sa ihang panimalay nga ang ihang mga anak anaa sa ubos nga pagpasakop kaniya sa bug-os nga kaugdang. Dalaygon ang pulong sa Ginoo mga kaigsunan nga ato ang natuki karon og isa na dinhi ang bugat nga statement ni Apostol Pablo sa dinhi kang Young Timothy nga diin usa kini ka words nga instruction nga gi-address kayod kini sa mga leaders, no? O kung dili lang sa leaders kung dili sa mga members usab nga kung dili ka makahimo sa pag manage so pag-atiman sa imong pamilya nga ikaw Dios nun nga nagtuo nga adunay Dios buhi imong Dios nya wala noon nimo giasikaso, wala ka naka-disiplina sa imong sibling unya wala nimo kini gipatubo nga kanang mahadlokon sa Dios unya dili nimo kaya dumalahan, no? Dili nimo masuportahan matud pa sa Biblia dautan pa ka kaysa mga dili matinuohon. Kaya ang mga dili matinuohon kabalo sila nga mag-alaga sa ilang pamilya. Ilahang gipadako ang ilang mga anak, di pa eskwela ilang mga anak ug wala kini biyae hantod nga nakabaton og pag-matured ang ilang mga anak. Muna mga kaigsunan akong gamay nga ipaambit nga diin ako ni sabak sa maong kining gitawag higher calling being a pastor. Kaya kung isgutan ko nato kining pastor, meaning sa pastor overseer, no? Kining shepherd, no? Kung sa karnero pa mo ay magbalantay
So dili pwede mga kaigsunan nga dili ma-prove diha sa imong pamilya, no? Na kinahanglan nga maisa ka o imo sang i-prove matud 1 Timothy 3:4, tao nga magdumala og maayo sa ihang panimalay nga ang ihang mga anak anaa sa ubos sa pagpasakop kaniya sa bug-os nga kaugdang. Now, dili ka makahimo sa pagbadlong sa uban nga mga problematic nga panimalay as long as nga dili makita ang imuhang anang ebidensya nga ikaw Dios non o imo kining giprobe nga din nga responsible ka nga pagka-leader diha sa maong panimalay. So ang iglesia mga kaigsunan composed of families o dili ka makarelate sa ilang mga problema kung wa nimo na naagyan o dili pud sila motuo sa imuhang advice kung wala pud ka naka hands-on mahitungod og pamilya. Mao na mga kaigsunan na dako kayo ang responsibility sa usa ka pastor og kinahanglan nga aduna gid tay kanang gitawag commitment og basihan based sa pasahi sa Biblia. Higala igsoon ang pagkapastor kinahanglan nga naa siya ni ining attitude, no? Naigisulti ding attitude and hard work. Interwoven gini siya, dili ni siya pwede bulagon tungod kay gikinahanglan ni sa usa ka leader sa simbahan o leader sa panimalay nga imong attitude dili bagsak. Now ang kining corresponding sa moong alphabet mga kaigsunan, like for example A1, B2, so mo ni ang equivalent. Kumbaga kung ato isuma total mga kaigsunan, ang attitude nihatag kini og 100% base sa moong correspondence sa moong alphabet og 100%, no? So di nimo ma-hit ang 100%, at least pasado line of 9 o line of 8, si Kristo lang nakahit ang 100. Ug ang hard work mga kaigsunan, kinahanglan nga kuha nimo ang percentage, no? Kay nihatag og 98% ang ilang gitawag nga hard work, no? Ugihan, no? Og ato makita nga kung ang attitude sa usa ka pastor dili pasado, so muna nga ang maong pagdumala kaya mukat, no? Kaya nangano ang kining pagka-pastor god, no? Sa Bible 4 ka klase ni o 3 ka klase. Adunay nagapastor kay nasina, adunay nagpastor tungod kay preaching for money, aduna po nagpastor nga kinabubuton o kanang iyang bati nga tinawag gayud siya. Muna mga kaigsunan, sudaghan kayo ang nakadali sa mga posisyon sa pagkapastor. Apan kining gitawag nga higher calling, usa kini ka posisyon nga lahi, unique. Kay kung diri sa kalibutan, kung ang mayor mahuman niyang termino, tawgon na siya ex-mayor, presidente, ex-president. Pero diri sa pastor wala tay mabasa nga naay gitawag nga ex-pastor. Bisan patay na, pastor lang gihapon. Muna mga kaigsunan na ang makaluluoy kayang papel sa kapastor, pero sa pikas bahin siya ang adunay pinasahi usab nga ganti nga giandam sa ato ang Ginoo. Muna nga ako mensahe sa mga nisabak sa pagkapastor. So hinaot nga inyo hakining subaybayan o naot nga aduna mo'y makuha dinhi mga kaigsunan nga diin atong ma-maintain ang atong attitude nga pasar o ang atong hard work usab aron nga sa ingon ni ana ang Dios manalangin sa ato ang pagpanarbaho o sa ato ang yapilan sa godly business, no? O mo isdog to mga kaigsunan atod pa din balancing ministry and family life as a pastor. So lisod kay balance mga kaigsunan. Dili sala ang mag-sideline ang pastor para sa iyang pamilya, no? Aron mabuhi ang iyang pamilya. Ang sala mga kaigsunan
nga ang pastor nagtinapulan. Yes, mo na sala. Ang sala nga ang pastor na nangilad o nangiskam, bagong term karon, nangiskam. Mo na sala. Ang sala mga kaigsunan nga ang pastor mubiya sa doktrina og ni balhin kay naadoy full support og aron di siya mag sideline, naay full support sa foreign support o whatever, o niya kaya niya himuon ang pagpamakak, sigig pamakak kada report basta kay full support. Ngunya kanunay kining istapik, kanunay kining spooting tungod kay wala siya lain laging trabaho, no? Ang kining pastor nga nag-sideline in taon, ako nakaagi ko sukad sa akong pagpamastor ug pagpadako sa akong mga anak, makaluluoy kayo nga ako ang giapilan nga sideline taon kay wala ko'y profession nga nahuman. Nakaagi ko pamaligyag tinapay, pamaligyag uling, bisan unsa na lang basta kay maayo nga trabaho o sa ingon niya na wala ko pasagdi sa Ginoo og daghang kay mga kaibulungan nga buhat sa Ginoo sa akong pamilya o dili mo makatuo nganin ako makapahuman og paeskwela sa akong mga anak. Ngani karon nga punto sa akong pangidaron, wala na ko nag sideline, na focus na ko sa ministry tungod kay wala naman ko'y paeskwelahon kung nang humanas na plaster na sila. Muna mga kaigsunan, ang Dios diya po nagpaigo. O dinhi atong makita karon sa balang kasulatan mga kaigsunan nga ang sala mga kaigsunan nga ang pastor wala magahin sa ihang pamilya. Akong namukhaan sa pastor man ang ako ang amahan niadto sa Pentecostal, sige migbiyaan unya naabandon ang maong wa mi makatarong eskwela o mo na mga kaigsunan biyaan may duha ka semana o balikan wa may kabalo sa paingon mo na ilisod, no? So mo na sa akong time ngani nanganti ko nga dili ko magpastor pa na gitawag ko sa Ginoo. Pila ka bisis na ako ning gilikay-likayan nga maong profesyon o trabaho pan dili gusto ang Ginoo nga dire gyud ko niya gibutang, no? Muna mga kaigsunan nga dinhin ako manigulang o dinhin ako mamatay sa maong pasyon, maong trabaho tungod kay sugot kag sa dili sama ni Jeremiah, bisan wa pa siya sa tabuangkan siyang mama, gitakda na siya nga mahimo nga propeta. So adunay tagsa-tagsa nga pagtawag sa Ginoo sa ato. Muna nga adtong mga pastor nga tinawag sa taas o masins na ninyo o di po malikayan nga daghan pong mga pastor nga gamit lang nila ang pagka-Diyos noon aron nga magin aron mga dato tiris kalibutan. Pero mga kaigsunan, nasayod ta sa balang kasulatan og dinhi adunay example sa Biblia si Apostol Pablo, no? Matod lagi mo ni akong i-mention kaniya kung ang pastor mag-sideline i-degrade daw, no? Mga tao. Tinuod na mga kaigsunan tungod kay mo-involve bangog ka sa mga community. Unya mahibalan kang pastor, unya abi nila ang pastor dili kabalo masuko, unya daghang kay mga akusasyon. Pero dili nato i-matter tungod kay si Pablo nakaagi siya nini sa 1 Corinthians chapter 4 verse 12 to 13 og nanaghago kami uban ang among kaugalingong mga kamot sa ginapasipalahan kami, panalangin kami, sa ginalutos kami, na nagpailob kami. Dugang pa sa ginapakaulawan kami, nagpakiluoy kami, ipakasama kami sa hugaw sa kalibutan, ingon sa mga sinalibay, sa tanang mga butang bisan hangtod karon. So mo nay papel sa iglesia mga kaigsunan. Mo nay papel sa ma-experiencean unang-una nga maka-encounter ang leader gayon, no? So dili kita makalikay niini. Adunay mga pagpakaulaw nga himuon sa ato ang kontra. Unya lutuson ka, butang-butangan ka
o ako nakaagi gyud ko ani mga kaigsunan. Mo na nga dili na ako imate ka si Pablo o sa unang nga mga matinumanon nga mga katawhan sa Ginoo o dili lang sa una hangtod daw karon, no? Mo na nga dili na nato ni katingala kung kita ni sabak sa maong pagpangalagad, especially nga mahimo kang leader sa simbahan. So tinuod na i-degrade o sige lang, di lang nato tagdon mga kaigsunan kay kinsa tong nagpataas ipaubos man na sa Ginoo. So daghang kay kog mga criticism, no? Gidaot ang akong pangalan ngani mamuot gani ko kay siguro nangko giputlan ko nilag ulo, wala na ko'y ulo galakaw, nang mahadlok sila makakita sila nako tungod kay bisan unsa na lang ang ilang giakusar. So mo na nga lisod kay pagbalance, pero kung sa uban sa grasya kaluoy sa Ginoo atong mahimo gihapon o mapadayon gihapon nato ang ato ang misyon, no? Balancing ministry and family life as pastor, diri sa Apostol Paul isang example, no? Sideline sa Apostol Pablo, no? Aron mag-support sa iyang kaugalingon ug uban sa iyang kauban, no? Na diri sa Acts chapter 18 verse 1 antud sa verse 4, sa human ining mga butanga si Pablo migikan sa Atenas og miabot sa Corinto og hingkita niya ang usa ka Hudiyo nga ginganlan nga si Aquila, usa ka tawo nga molupyo sa puntos nga bag-o pa lamang nahiabot gikan sa Italia. Uban ang iyang asawa nga si Priscilla tungod kay si Claudio nagsugo nga mamahawa sa Roma ang tanang mga Hudiyo og siya miadto kanila og tungod kay managsama ang ilahang patigayon sila mipuyo uban kanila og naningkamot sila kay ang buluhaton nila mao ang pagbuhat og mga balong-balong. So bata pa si Apostol Pablo, mo na ni trademark niya nga tent maker, no? Og sa diin nga naan siya sa ministry sa Ginoo, wala siya nagpabugat sa mga kaiglesiyanan. Adlaw gabi ang ilang mga kamot nagahago, no? So number 1 din si Pablo nga ni-involve sa moong sideline o amak mo ini mga kaigsunan si Apostol Pablo, bisan na wala sa pamilya, no? Nakaagigapon siya og kining kapitos o kalisod sa material nga bahin o double purpose tungod kay pag-engage sa iyang pagpamaligya og tulda o tent, diha pod makahigayon ka sa pag-share pod sa gospel. So dinhi ato makita nga si Apostol Pablo example sa mga pastor nga nag-sideline. Dugang pa wala ako maibog sa kang bisan kinsa matud pa sa Acts 20, no? 33 to 35. Matud pa ni Pablo, wala ako maibog sa kang bisan kansa nga salapi kun bulawan kun bisti kamo sa inyong kaugalingon nasayod nga kining mga kamot nagabuhat alang sa akong mga kinahanglan og kanila nga uban kanako sa tanan sa mga buta nga naghatag ako kaninyo og panag-ingnan nga sa pagsingkamot kinahanglan pagatabangan ninyo ang mga maluya og pagahinumduman ninyo ang mga pulong sa Ginoong Hesus nga iya gayod nga gipamulong labing bulahan ang paghatag kaysa pagdawat. So atong masabot dinhi mga kaigsunan nga si Apostol Pablo, grabe siya adlaw gabi gayod nga naningkamot siya alang sa pagpanginabuhi sa iyang kaugalingon o ingon usab sa iyang mga kauban. Ato makita dinhi gusto si Pablo nga mahatag siya example o makahatag usab siya, maka-extend po siya doon kay nasayod siya nga ang panalanginan kadtong manggihatagon, no? So paano man tama matakdan sa pagkamanggihatagon kung wala ta panalangin sa Dios? Paano puta panalanginan sa Dios kung nagtinapulan puta, dili ta hardworking? So mo na mga kaigsunan. So kung nakita sa Ginoo ang atong pagpaningkamot,
imposible nga dili katabangan sa Ginoo. Kay old kining gitawag ng karaan nga panultihon, lihok tao kay tabangan ko ikaw, no? Dugang pa mga kaigsunan, Paul had a right to receive support from the churches. Sayod ta nga si Pablo, daghan kayo siya accomplishment, daghan kayo siya kining na pundan nga mga iglesia, apan wala niya kini gamita, no? Ang maong katungod matod pa sa unang Korinto kapitulo 9 bersikulo 11 hangtod sa 15, kung kami nagapugas kaninyo og mga butang nga espirituhanon, dako ba ang butang kung pagaanihon namo ang inyong mga butang nga lawas nun? Kung ang uban nakaambit niining tungod sa diha kaninyo, dili ba labaw pa kami? Bisan pa ni ana, wala namo pagagamita kini nga mga nga katungod, kundili ginaantos tamo ang tanang mga butang aron kami dili makaulang sa maayong balita ni Kristo. Wala ba kamo manghibalo nga ang mga nagaalagad sa mga butang nga balaan nagakaon sa mga butang sa templo, ug ang mga nagaalagad sa halaran nakaambit sa hinalad sa halaran? Ingon man usab niini nagasugo ang Ginoo aron kadto nga nagamantala sa maayong balita, kinahanglan magpanginabuhi sila sa maayong balita, apan wala ako magagamit sa bisan unsang niining mga butanga, o wala ako magasulat niining mga butanga aron pagabuhaton kanako sa ingon, kay labi pang maayo alang kanako ang pagpakamatay kaysa pagbaton ni bisan kinsa nga walay pulos ang akong paghimaya. So klaro kayo mga kaigsunan, murag padungog-dungog ni Apostol Pablo. Naon ta say karapatan, no? Naon ta say right nga anihon niya ang mga material nga bahin kay siya naghago sa espirituhanon nga bahin. Daghang nangaluwas ug daghang nakabig ug daghang nadala diha sa tiilan ni Kristo, pan wala niya ni gamita nga maong katungod. Ngani usa kini ka right o katungod nga naagyoy sugo, no? Nga ang nagmantala ug naghago sa maayong balita, mabuhi pod sa maayong balita. But pasabot ang kining gitawag nga responsibility sa simbahan na kinahanglan ilahag yung buhion ang pastor. Pero wala kini gamita ni Apostol Pablo. O gani sa adlaw gabi nagahago daw iyang mga kamot. O kanunay siya nga pamaligya aron lamang dili mabugatan ang mga kasimbahanan. So, grabe kay mga kaigsunan, no? Paul had a right to receive support from the churches. Matod pa rin sa dugang bang teksto si Thessalonians 3:8, kay wala kami nagakaon sa tinapay sa kamot ni bisan kinsa sa walay bayad, kundili nagabuhat kami sa pagbudlay o paghago sa adlaw sa gabi aron dili kami makasamo kang bisan kinsa kaninyo. Pagkaluoy mga kaigsunan, no? So ang ubang simbahan bisag unsa padungog-dungog, wa gid tawo nakadungog og wa pud siguro sila wala kini gi-claim ni Apostol Pablo. Kung dili naning kamo si Apostol Pablo adin naa siya ikahatag. Dugang pa sa Thessalonica chapter 2 verse 9, kaya na hinumdum kamo nga mga igsoon sa among kahago og kabudlay sa nagakugi kami sa adlaw sa gabi aron dili kami makahatag og kabugat kang bisan kinsa kaninyo, nagwali kami kaninyo sa maayong balita sa Dios. Klaro kayo mga kaigsunan. Kaya kini manggong dili madala og padungdong og simbahan po kung wala po'y kapasidad sa pag-extend po sa material nga bahin, dili po nimo mapugos, no? Sa akong kabahin sa kaniadto, dili gyud sufficiente ang maong tithes and offering sa simbahan, mo na nga obliged gyud ka nga mangita og option o mga pamaagi aron nga ma-prove nimo nga ang Ginoo buhi, og imong masubaybayan mabalance ang imuhang pag-pastor o magsugod gyud diha sa maong panimalay. Busa mga kaigsunan, wala naman kuigong panahon, hinaot mga kaigsunan nga aduna moy nakuha, aduna moy na pupo nga mga lesson
o hinaot nga makatabang kini, especially sa mga kauban ako nga mga pastor. I really appreciate sa mga pastor nga mga kugihan, sa mga pastor nga tinud-anay gyud nga pastor nga ila gyud nga gi-survive ang mga hamon o challenges sa pagkapastor o tinuod nga tinawag o dili gina siya madali sa daghan kayo nga mga hukos-pukos diri sa kalibutan. Mga kaigsunan nga tandaan na to sa kaubanan na to mga pastor, ang yawa kanunay gina siya nangita og trap mga pamaagi aron dili mapadayon ang imong commitment. O kini nga mao nga gimbuhaton is a matter of commitment gyapon. Doon na kay commitment sa imong pamilya, doon na kay commitment kadto sa iglesia, ug tali ngadto sa imong master nga mao si Ginoong Hesukristo. Someday mga kaigsunan, ang kinabuhi mura magligid, minsan sa taas, minsan sa ilalim. So time will come nga mabaliktad ang momentum nga din ituboy ta sa Ginoo, bisan gidegrade kita karon, bisan nawala ta karoy pangalan o wala tay dungog gimaya, okay, sama ta sa sagbot diri sa kalibutan mo to gisulti gina sa unang Korinto apan mga kaigsunan pag change sa momentum niya magahari ta uban ni Kristo o i-elevate ta o gipataas ta sa tong Ginoo, gidala ta dito sa higher ground nga wala na makabira kanato na bisan kinsa. O kung ang Dios na mo ay magapataas kanato, kung ang Dios po dapig nato, wala gyoy makabato kanato. Muna akong challenges sa mga pastor nga diin nga sa inyong mga commitment, sa inyong pag-decide nga morang kada mo sa maong natad sa pagpangalagad nga diin daghan kay tagkaaway. Unas tanan kaaway nato atong sarili. Ikaduha, ang kaaway na to mao si Satanas. Ikatulo nga challenge sa diha sa panimalay, o ikaupat na apal diha sa gawas. O nga ikaw lang ang bantayan. Muna mga kaigsunan nga sa mga pastor nga dinanghag, matrap gyud ang 3G. Kung dili madali sa babae, madali sa garbo, madali sa kining gold o kwarta. Una mga kaigsunan, o hinaot nga nakatabang kini nga maong vlog sa mga kaberts nako nga mga pastor, o sorry lang sa mga natamaan, no? Sorry lang sa natamaan nga dili man pod daotan nga mag full time ka, no? Kung dato imong simbahan nya at least nga dili po ka sigig pamutbot, kaya lisod man ning pastor nga sigig pamakak, no? Maskin dili dapat himuon kay basig wala na unyay isulod sa kaldero. No support ug no report, no support. So kami ni agi namin ni ana. Og salamat ko sa ako ang pagsabak sa maong pagpastor nga din akong na-experience yan nga buhi gyud ang Dios sa kabinet, no? Buhi gyud o kaya daghan kayo kung nakita o na-recognize nga kahibulungan nga buhat sa ato ang Ginoo. O karon akong ipasalamatan ang Ginoo tungod kay siya naglipay luyo sa mga hagulanan, so aduna gyud mga variation ang ato ang journey hikaligson. Mura mangutad nga apil og kining dagan sa lumba, no? Motor racing, dili tanan patag, doon na po'y batoon, na doon na po'y tungason, o muna nga kapit lang kita, no? Kanunay lang kita nga magbase sa grasya kaluoy sa itong Ginoo, and mahimo na to ang buhat sa grasya, dili na to tigbabaw ang atong kaugalingon, kung dili si Kristo mo atong i-toss up ug ang iyang pangalan atong padakon. Okay, daghang salamat, bye bye, og don't forget to subscribe my YouTube channel o ang akong FB page. Karon Mindful Moments ang maong pangalan sa FB page. Sa gihapon na akong YouTube channel Arm Mary 67 o nakay sobra-sobra nga panalangin sa Ginoo o pastor man o mamembro man, doon na kay ka-extend nga mga material nga blessing. So
kuhanin na ako ang GCash number. So, ika pa lang 0939-1633-428. Verified na siya. So, daghang salamat. Bye-bye for now na yun. God bless your heart.